Love, asa mo dito magpasalon na ni? Ay, love, diri na lang ta magpasalon. Okay, nakita na ko ni sa Facebook, barato ra kaayo. Sige, tara na. Uy, chika. Uy, chika, ulit taron. La, mao man ni ako nakita sa Facebook, oh. Murag, nindot daw kayo ila services dari ba? At tuon daw na ako, bi? Parato na ilaha mga kuan dari oh. Try daw ko inquire, bi? Hi sir, welcome po sa Touch of Love. Magpaunsa ka today. Kago ko ba ni mo sir? Uy, totoo yan. Oh my God. Karaot yung kayo ka ba? Unsa gwapo? Gamay lang. Joke lang bitaw. Gusto ko magpakulot. Tapos gusto po ko magpapisya sa ako now. Wala atik sir. Uy, pero nami package ana. Ang total price sa imong mga gusto is 1,300. Pero pwede na mo himuong 999 para sa imo lang jud sir. Tesa. Nalibat mga ko, uy. Para tuwa na dari ano? Yes sir, ing anak mi diri ka maampingon sa among mga customers. Labi na sa mga gwapo o gwapa parehas nimo. Bola lang Ang yan. among package is include anak katong gusto nimo na facial, hair color, foot spa, pedicure, and massage. Nakisakit-sakit sa tiil nimo. Oh, naakaayo kay isipaan ko sa akong asawa kanina. Hindi totoo yan. Sige sir, we're ready to serve you with a touch of love po. Welcome sir, sulod lang dito. Sige. Dali ko, Agi. Yes sir. Sige. Unta, maayo na nang gisipa sa imong asawa sir. Hala, pa-winter oh. Taka amang kamads, pariner siguro. Ay, tama. Pariner na ito. Ako'y serve anha kay dako nagtip. Kinsay ikaw na ako may nakauna, ana. Sige, ikaw na lang, tike. Ikaw man una nakasilip ganina. Dali sir, ikot sa dali sir. Katawagan mo na kay si madam. Okay. Ma'am, magpa-color daw si sir, ma'am. Okay. Unsa may gusto niya nga color? As gray daw, ma'am. Sige, ato na ko. Bakuluran ako, balik ako buhok. Hello po, sir. Good afternoon. Unsa ganito atong gusto na color, sir? Gusto ko ash gray para pogi perminti. Hindi totoo yan. Hello po sir, we have a lot of ash gray. Something, may gusto kasi na gray na ganito ka light, may dark, may ash white, may light gray, at may very light intense ash. So, ano prefer mo sir? Dakan de klase ash gray, no? Pero kani ako wow. Kani mo gusto sir, 911. So, ipa-shampoo natin ka sir ha. Okay. Okay po, thank you po. Love, asa mo dito magpasalon na ni? Ay, love, diri na lang ta magpasalon. Okay, nakita na ko ni sa Facebook. Barato ra kaayo. Sige, tara. Uy, chika. Uy, chika, ulit taron. Sige, love, dali na lang, pagwapa na. 5 hours later. Okay na yung buhok sir. Gwapo na kay kag-buhok sir. Kuya Awa, nasa kubuhok, uy. Wapo dyan ay kayo dili, ano? Dili yung kamakmahay ba? So sir, humana man og color imong buhok. Asa naman akong tip? Hulat lang, tiha. Kwao sa ako. Sige sir, hulat lang ko. Oh, narati. Tagip-tip. Abi na ko dakong tip, tagip-tip man di ay. Da, kagam, pangilog pa, pikat. Wapo na kayo ako buhok, oh. Kumusta ang mga services, sir? Okay lang po ba? Balik kayo sa grand opening namin this August 30 po, ah. See you po. Okay, ma'am. Balik ako diri, Oops, Taysa, naakaon. Yes, sir. Natay lechon, daraan, napagkabagpumpak sa tanan-tanan nato mga customers. Thank you po. Balik kayo. Balik kayo, uy. Naagod litson.